sa ating Ginoong Kristo nga ningon ako ang pagkabanaw ng kinabuhi. Ang tao nga nagatuon sa tuod namatay, mabuhay ug nagtuon kanako nga bibigay ng antos sa kamatayon dayon. Sa matag pangamuyo at nitubag patalinghugi ng umuyo kami kanimo. Patalinghugi ng umuyo kami kanimo. Ibanha mo ang mga minatay, ihatag niining imong mga anak na si Cindy, Mamerta, Claudio, Anusi, ang pahulay nga dayon kini ang gipangayo nga puno sa pagtuon. Patalinghugi ng umuyo kami kanimo. Ihula mo ang ilang timong dugo alang kanila, ihatag kanila ang pahulay nga dayon kini ang gipangayo nga puno sa pagtuon. Patalinghugi ng umuyo kami kanimo. Sa wala pa sila mataw, nakailatan na kanila Ginoo, unya ibuhat mo sila nasama sa imong larawan, ihatag kanila ang pahulay nga dayon kini ang gipangayo nga puno sa pagtuon. Patalinghugi ng umuyo kami kanimo. Kanimo Ginoo, itugyan namo ang pagbalik ang ilang kalag, ihatag kanila ang pahulay nga dayon kini ang gipangayo nga puno sa pagtuon. Patalinghugi ng umuyo kami kanimo. Ibuhat mo sila aron imo silang banhawon ug aron makakita sila kanimo nga ilang manluluwas, ihatag kanila ang pahulay nga dayon kini ang gipangayo nga puno sa pagtuon. Patalinghugi Makampo kita o amahan nga labing manuluyon sa imong mga kamot. Itugyan namo ang kalag niining minahal namong handom nga si Cindy, Mamerta, Claudio, Anusi aron mabanaw ta sila sa katapusan at kauban sa tanang mga nangamatay. Dihatag Kristo Ginoo sa imong dako kaluoy dawat among mga pagkampo aron apihan unta ang imong mga sa imong mga anghel ang dangaan sa langit alang ining among mga minahal nga nangamatay maupang usab unta kami uban niining among mga minahal nga nangamatay sa pagsugat niya ni Kristo niadtong adlaw kanu sa iyang gitigom ang tanan niya mga pinili ug datong nana sa imong gimiren kini ang pangayo nga puno sa pagtuo kami ako kita amahan namo nga nasa langit Mabot ko na mo ang iyong dinari, patuman yung pagbuti sa tatlong sa langit. Pagkalaan o namot sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong ato, pasulaw kami sa awasan. Ginluwas sa kami sa lautan. Ang himay